Tuon na yung kuwan. Ipinasay na ham. Boylin. Tua, kalung sipin, kausang po ito. Kalung tuhan, kamusuhan ding zong. Kitaasan lawa. Itinang lungsit ka san ding ham, kausang po. Again ding ka daylaw siya. Iti ka dalbol vangin. Agam lat janin, kangay na asang che zoe. Ken zong punge. Aman zong, thì janin etang zong punte. Ikaw kahit nanawagit sa uling Oi, solid moment. Dunia ko na kasi na hitay tibat sanan hitchukot jam he kan bupik nahi Hewa. Abanin, maunuin, maupaju, kusabi hong busak na let panay. Usang, kakipay. Tun. Tizong ling. Kipana ka nitay. Hello. Hoy, abot. Hello. Hapa. Kakipain. Ang pinsala, tunyahin. Ito pagpahat ka mo tayo. Idealis sila galing na. At sa inahin to zong le. Fan ka mazong. Kausang hi. Kainday po hindi ngayon. Kaluntok man kabusuhan tayo. Kakipanang kasi iso po eh. Heno. Hepa. Usang. Ikibukit ka, Sylvin. Patinin na umpizing tauhin. Usang. Kakipay.
Tunin kalungtup kamul suotay. Kadin. Boy. Kalau tayo, boy. Tama, boy. Kadin. Kanaw tayo. Kayo loob-loob eh. Boy. Kim. Kanaw. Ibulan nila na itam. Sen na tuya ko na. Nakikipasa sa gilong boy. Nang din kipa na yung kuwahi bakit? Kayo hatid ka na ni kuwahi. Talungtok ko mo sa nanay ka sa boy. Natsuno. Iting hello pang kisa na yun. Tunggo bang doon kong kalungi. O boy. Kakaw na yun sa ano. Hindi nga log kita. Kasanulay gino kakalaso. Boy. Pinkinap tanggap. Kim. Kim boy. Tunan. Kumusop yun. Nasalo ka boy. Ano? Oy. Apa? Boy. Digin boy. Digin. May sila na Ano? Apa? Kanaw. May kay Topio ano? Kay Bale apa? boy. Nung siyang tanay kay Topio. Boy. Ito po na pa. Boy, solo ka Ama daw boy. dito ko naman di. Kim. Ito po boy. Oh. Mihimit ko Zingday tuy tabang dan oh. Isang. Kimi na milting. Ni hindi lo ino. Kanangan singding nahi. Nangin. Kimi na miltay lo bangin. Kensong nang kamil di boy.